Ayun, sige na. Penintun ka sir. Ha? Dira inyong balay? Mana yung balay drama? Nag-video ko. Uy, padung naman sila balay sir. Pahingan ta sa balay ni Momot. Oh, hala. Kapoy. Sugod pa lang. Natananad. Bayapas mo. Ito nagigigyan nito, dagko kayo. Dagko sa ulong ko. Kada otor ko ng biyaba sir. Ikaw, kapuyin ta. Boy. Dagan kayo. Dari sir, magkadaot sir. Pangwa, sir. Ah. Wow. Ito ang guide kay si Roberto. Hindi ay good no. Marakag masupukit. Oh. Diyo, di kayong balay ng mumot. Apit pa kamayapan. War maginibang ko na sir. Gila.